Welcome back sa atong YouTube channel, no. Ako ang buhaton day karon, ipatagna nako sa iya kung unsay sulod ani box. So nakigisulod diri. So patagna nako sa iya. Sayaw sa sayaw. Ding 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 ding. Ya. Ikut. Dire? Atulong ko dire? Ah. Tagnaan ni kung unsay sulod ani ha. Ha. So kwaon nimo nya tagnaon nimo. Au au au. Tarong ko tira. Dew. Bro, Taman. nagsugod na ba ya? Ayaw sa. Sugod naman ka ha. Saan na? Prosilas. Ha? Prosilas. Dili. Tong relo na ko ni. Oh. Sana. Perfume. Oh. Puta! Gago. Ako naman na dugay na dir. Ha? Ako naman na dugay na. Tara-tara jud ni Moy. Visit ka. Igwak ka kay nganong ka na imong gibutang, mongoloid ka. Napa dia oh. Tapay dua wa nimo makapa. Tulo di ay Ay, Tolo isa, duha tolo mo na siya. Napa oh. Sana. Ipit. Agay ba? Ipit. Napay isa. Wala naman der. Apa? Dili dia, wala na buabot dia. Sana. Kone. Eter. Sana lang. Tanggal gini karon di man eh. Di ba maibot? Maibto na eh? Ibto na eh? Ha? Ito mong membaw nun sa niya ako nagunitan? Ha? Sa niya ako nagunitan? Ah? Ah! Inom ang isip ko pero ako'y sabog na. Wala siya ka ba? O di ba ka ba daw? Sa nag-surfer, bawal na ako sa nakasa ko nagunitan? So na ito. Eh! Ang kinatao! Hiningatao! Basic. Basic, mga basic. Super basic. Quack.